paglabang sa pulang dagat. Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Tan-awon takon na unsa si Moises ug ang mga Israelita pagkahumanilag hawa sa Ehipto. Mga bata, siguraduha nga nakita na nimo ang part 1 ug part 2 sa istorya ni Moises. Ingon sa atong nakatunan, ang mga Israelita nakahimo sa pagbiya sa Ehipto human sa pulo ka hampak. Dulan sa 600,000 ka Israelitang mga lalaki ang mibiya, maingon man sa daghang babayi ug kabataan. Uban kanila mikuyog ang usa ka dakong gidaghanon sa ubang katawhan nga nahimong mga magtutuo ni Jehovah. Silang tanan nagdala sa ilang mga karnero ug mga kanding ug mga baka uban kanila. Human sa pipila ka adlaw, ang mga Israelita nahiabot sa pulang dagat. Didto na mahulay sila. Sa kasamtangan, si Paraon ug ang iyang mga tawo misugod sa pagbati sa kaguol nga ilang natugutan paglakaw ang ilang mga ulipon. Busa, si Paraon nag-usab sa iyang hunahuna sa makausap pa ug siya ug ang iyang kasundaluhan sa kaabtik misugod sa paggukod sa mga Israelita. Sa dihang nakita sa mga Israelita si Paraon ug ang iyang kasundaluhan nga nagsing-abot nangalisang kaayo sila. Unya si Jehovah nagsulti kang Moises sa pagtuyod sa iyang sungkod sa ibabaw sa pulang dagat. Sa pagtuyod niya, si Jehovah mipahinabo sa usa ka makusog nga hangin sa paghapak. Ang mga tubig sa dagat miiway ug mipundo sa duha ka kilid. Unya, ang mga Israelita misugod sa pagbaktas latas sa usa ka mamalang yuta. Sa katapusan, ang mga Ehiptohanon nakahimo sa pagkakita sa mga Israelita. Busa sila nagdali sa paglatas sa dagat sa pag-agpas kanila. Sa paglatas nila, gipahinabo sa Dios nga malintuwad ang mga ligid sa ilang mga karo. Ang mga Ehiptohanon nangalisang ug nakaamgo nga si Jehovah maoy nakig-away dapig sa mga Israelita batok kanila. Apan kini maoy ulahin na kaayo. Kini maoy dihang si Jehovah nagsulti kang Moises sa pagtuyod sa iyang sungkod ibabaw sa pulang dagat. Sa paghimo niya niini, ang mga bungbong sa tubig misugod sa pagbalik ug nagtabon sa mga Ehiptohanon. Ang tibuok kasundaluhan gisunod sa mga Israelita ngadto sa dagat. Walay usang Ehiptohanong nakalingkawas nga buhi. Dulan sa duha ka bulan human sa ilang pagbiya sa Ehipto, ang mga Israelita nakaabot sa bukid sa Sinai nga gitawag usab og Horeb. Ang Diyos misulti kang Moises sa pagtungas sa bukid nga mag-inusara. Si Moises mipabilin sa bukid sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii. Gipalibutan sa kalayo ug aso ang bukid. Ug ang Dios mikunsad aron sa pagsugat ka Moises.
Unya, gihatag sa Dios kang Moises ang napulo ka sugo. Diha sa duha ka papan nga bato. Ang unang sugo. Ayaw pagsimba ug laing mga Diyos. Ayaw paghimo ug mga idolo. Tagda ang akong ngalan uban ang pagtahod. Tagda ang adlaw nga igpapahulay isip usa ka espesyal nga adlaw. Tahura ang imong ginikanan. Ayaw pagpatay. Pagmaunungon sa imong bana o sa imong asawa. Ayaw pangawat. Ayaw pamakak. Ayaw kasina sa mga tawo o kung unsa ang ilang gipanag-iya. Karon, nahibal-an na sa mga tawo kung unsaon pagsunod sa Dios. Mao kadto ang napulo nga sugo sa Ginoo. Bisaya for Kids!